sa balita, kahit sa kalingawan.
sa balita, kahit sakaling awan.
upang hilingin ang proteksyon laban sa 2019 and coronavirus na nagpapahirap sa marami at kumikitil ng maraming buhay. Nagmamakaawa kami, mapagmahal na Ama. Nagabayan mo ang mga taong nag-aaral kung saan nanggaling at sanhi ng epidemyang ito at sa mabilis na pagkalat nito. Gabayan mo ang mga kamay at isipan ng mga eksperto sa medikal na maaari silang maglingkod sa mga may sakit na may kakayanan at pakikiramay. At sa mga gobyerno at pribadong ahensya ay silang dapat makapaghanap ng lunas at solusyon sa epidemyang ito. Iligtas mo kami sa lahat ng uri ng karamdaman. Pagalingin mo ang mga may sakit at buhayin mo sa amin ang pagkakawanggawa upang kalingain namin ang bawat isa. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristong anak mo na nabubuhay at nagahari kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Mahal na Birhen, magpapagaling sa mga may sakit, ipanalangin mo kami. San Rafael ang Arkanghel, ipanalangin mo kami. San Roque, ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mo kami. San Sebastian Martir, ipanalangin mo kami. Kaisa po ng buong sambayanang Pilipino ang inyong home radio at DWIZ sa paghahatid sa inyo ng mahahalagang balita at impormasyon sa paglaban sa COVID-19. Gawin natin ang ating responsibilidad bilang mamamayan ng ating bansa. Magtiwala po tayo sa ating pamahalaan at sumunod sa mga ipinapatupad na hakbang at pag-ingatan ang ating mga sarili. Pasasaan ba at matatapos din ang problemang ito at babalik din sa normal ang lahat. Home radio time. It is now 6:50. I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's no place like home. Memories, melodies, thoughts that make me smile. It feels good to be home. It feels good to be home. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Love is overflowing, the sun comes shining at home radio. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Dance like no one's looking, the music's playing. It feels good to be home. It feels good to be home at home radio. Ang programang ito ay isang bayad na pamamahayag. Anumang pananaw at opinyon ng tagapagsalita ay walang kinalaman at pananagutan ang himpilang ito. This program is powered by Biramax Capsule. Biramax Capsule. Max Gahi, Max Lami. Gahi ni Bay! Gahi ni Bay! Gahi sa balita! Gahi sa kalingawan! Gahi ni Bay! Gahi ni Bay! Gahi sa balita! Gahi sa kalingawan! Kami mo dahil sa akin ang dahigon, umabati ko sa aming batikuson. Oh, Bati Arbonong Jr. Oh, Bernie Pitok-Pitok! Gahi ni Bay! Gahi ni Bay! Gahi sa balita! Gahi sa kalingawan! Gahi ni Bay! Gahi ni Bay! Gahi sa balita! Gahi sa kalingawan! Ani ana ang mga gahi. The 3-time KBP Golden Dove
awardee and the two-time Event Host of the Year. Mga gahi pero hubog ug kasing-kasing. Art Bonhoc Jr. and Hilas King, Bernie Bitok-Bitok. Ang sama na yung tiyo, okay? Good morning! Maayong buntag Mindanao, maayong buntag Visayas, magandang umaga Luzon, magandang umaga Pilipinas. Good morning Universe, good day kung nasaan ka ngayon sa sulok ng mundo. Good evening sa mga taga US of A. Mayong kadlaw diya sa mga nasa Middle East. Dire sa Pilipinas, Enero 26, 2021, Martes. Uy, grabe. Good morning, Nanach Owl. Ito Grabe. po ang Hilas King, Bernie Bitok-Bitok. O yung sulugon sa kanginan, Art Bonhoc Jr. Good morning. Last week of the first month of the year. Hello, patapos na pala ang January. Naalala. Ay, anniversary din ako sa akong pag-adto sa Singapore before nag-lockdown last year. Nga ba? Magwa 1 year na, no? Grabe. Tapos anniversary karon sa pagkamatay ni Kobe Bryant. Ano ba? Oh. Close Si Black Mamba. Close mo to. Taga zone 2 man sila. Kami sa zone 3 man mi. Oy, grabe ha. Minaw yun ni Tatay Diggs gabi. Kanang mahisgutan bitaw ng mga korupsyon bitaw. Ubay-ubay na po dahil ipang dismiss, no? Correct, oo. Gipangalan na tanan. Dismiss. Dudakin ako, pag na to, gibutang ang mga pangalan sa pamisa sa kalag. O niya, kanang masanta yun dahil ni siya. Kung imong matino kung kinsa tong mga players nga mga kuan gyud. Uy, tapos, iyang iyang giklaro, kanadong mag-picture-picture sa iya, ha? Oh. Nadi uban ng gabuhaton na mag-picture-picture. Yeah. Or, Inom dahil nga, close me. Close me. Suod me. Sa kasal. O kumpare me. Kumpare me. O muna nga. Kana din mo'y gamiton. Ako'y bahala ng pagpa-approve sa inyo ang mga tsurva. O di gamiton na to inyong picture sa una. Katong tambok pa ka ba? Ay na. Lingin pa imong naong ba? Ay na. Sige, basig di ata mga... Kaya mo appeal man kung panagpa-put ka na magamit siya ngalan. Sige na ito na ganito. Nabitaw one picture. time. Remember one time? Katunatay kisuyuran. Yan na isa ito kamurag nga sa pulkol mo. So, kami ni Kwan yun, digong na niya. Hilom-hilom na nga, una ta kadabaw ta, silingan ta, dito, silingan mi. Hilom-hilom lang ka. Muna na nakaon sila, kung mature na po ka, igo lang ka mo hilom. Tawanan ni. Mangwarta lang ka. Pero karon nga niyon siya, kat kung naman ibalaan ana, laparuha diretso, laparuhon diretso. Ayaw gamit-gamit sa ngalan diya sa mga unsa para lang magpa-approve ka, makakwarta ka. Basi di ka na nga picture kagaya, basi pwede na to na himog collateral kung maglunta. Actually, tulo na kalon ana ang ako nagamit. Oy, tayo sa. Oy, mas delikado gyud kita, delikado beta ginapa-picture ta. Tapos ipabitbit ta sa mga bata. Tangkuno din ng kita ang amahan. Nana. Oy, kaday lang ha. Di ba? Karon ang katawhan kung saan magpapabakuna ba yun ta? Grabe nga. Nanay nagkirig-kirig ang bakuna. Napoy mga nagkirig-kirig, napoy na nga tutyo, napoy mga nangamatay, napoy na nga wa mauli. Nay nagkagrabe. Nakulbaan bitaw ko ano, inagi mga actual video si nga nga paghuman. Unya ato na istoryahan kay naman tay bisita unya nga batan-ong doktor gwapo, barangay gwapo ni sa doktor. But anyway, but karon pa lang kay ang ato inta diri is nga mo balik ang kumpiyansa sa katawhan labot sa bakuna. Pero sa Pilipinas, timan ininyo, alanganin pa gyud nagpahimog survey ha. Daghan pa, no? Sobra katunga sa mga Pilipino murag alanganin magpabakuna tungod sa nahitabong dimbak siya. Katong ito sa dengue. Dengue. Kaya kani karong mga LP, kani mga time nga tao para na mga si Kiko, nga Kiko ang naong gyud Kiko gyud. Ana kala mga drilon, no? Kompleto pod ning unsa day no, kompleto pod ning oposisyon no, na ay unggoy, na ay baboy. Hoy. Ana. But anyway, awa, grabe sila mo makmak, grabe pila kay na kwarta sa Duterte administration labot ni ining bakuna sa COVID.
Pero time sa hilom kay mo atong pilay presyo sa ding vaksya, hilom kay mo sa diyan nga matay ang mga bata nga gipam turukan sa bakuna. Unya karon wala pa gani, karon nga na ay kanini ang ginatawag nga confidential agreement between countries or governments. Yaw-yaw na mo, wa pa gani ang kwarta, isa pa dili man sekretaryo ang mugunit sa kwarta. It's a government to government transaction, bank to bank kana siya. Di na pareha kaniadto sa inyohang ding vaksya nga perti daghanang nikuot mibitbit sa inyong bundle-bundle nga kwarta. Kamong nga mga kawatan kaniadto panahon sa Aquino government, di na mo magsilbi ron. Tungod kay wa mo nakakaon, wa mo gigutom mo karon ng gamay inyong hawak, pero dako ang inyong aping. Nislim mo tungod kay wa na mo natiti. Oh, ayaw yung parehaan ni nga gobyerno kay lahi kini. Pero kini karon ang problema sa mga ga-offer og mga bakuna. Kabalo ka unsa? Unsay problema? Ang Israel. Ay. First world. Superpower. Ha? Doon na sila na-imbento nga gitawag og nasal inhaler. So mura lang kagaana og katong unsa kinang tungo na ba yan ang Vicks nga ana formula katong unsa tawag na ba unsa naka inhaler katong Vicks inhaler. Mura yun ana na imbento sa Israel. Ang tawag nila ani Tafix nasal spray. Epektibo batok di lang batok COVID kundi known viruses. Dali man ka 99.99%. Og di lang kay kana mao kagahi Bern, ha? Namalit na ang mga taga-Europe niini mga gobyerno sa Europe sa Israel kay imo lang singhuton. Singhot lang. Ano lang? Again, dili ni siya vaccine nga, for example, kuan kani siya, for example, feeling nimo kuno lawa. May kuanin mo na kay di. 99% patay sa virus. So, magproblema tama dito si JB Parma si Ma'am Jinky. Di sa ko mo palitan na di sa ta mo deal anang vaccine Sir Art. Oy kay base unya pagpalit nato dire una ang handling storage kay kinahanglan nimo og below 60 degrees Celsius. Ikaduha sir, mo yung pala nagkat ang DOH kay kani po mga taga DOH sa kauluhan. Tung una na rapid test mo yun nga di na siya effective unya nakapalit na ang mga supplier, ang mga distributor. May nana ba? Kani karon siya nga murag hala nasal spray na lang bay. Sa ilong ipaagi ana singhuton nimo unya mapatay 99.99% sa virus di lang COVID ang kayang patyon uban pa mga virus nasal spray made in Israel kani sa kumpanyang Nasus Pharma so unsa man kana i-search po na ninyo mga kagahi kay nanana karon sa internet, nanana sa Facebook. Ang pangalan ani Tafix nasal spray. Busa ang atong Tafix for today. Sa ngagikan sa Nasus Pharma nga Tafix nasal spray. So ato ning i-Tafix. Ang atong Tafix. Magpabakuna ka ba o nasal spray na lang kontra COVID? Kung kibali available ang duha ha. Kung available. Una, vaccine ko bay. Ikaduha, nasal spray na lang Miki. Lametong hadlock og injection. Gawas lang ni imyat nga bisan unsang orasa gusto magpa-inject. Pwede magpa-inject. Patubang or paluyo. Or Cebuano yung pangutanon. Tuob na lang ko bay. Tuob lang ni parts. So pamili daw mo anang tulo. Vaccine, nasal spray. Dilis Pilipinas kay uso man na tuob na lang ito. Labi na si Cebu Governor nga Gwen Garcia. Believer kong tuob So karon mao ni ang mga challenges nato diha sa mga ato ang medical professionals nganuman kay namang gyud magduda gyud ba kaning gipakuha nga kaning vaccine pangwarta ra ni. Ato natin na kang istorya na unya ka na doktor kay di man ta mga doktor. So di gatira lang tagdong. Tubag na mga kagahi, magpabakuna. Again, kung available ba niya, magpabakuna ba ka o nasal spray ka kontra COVID? Or tuog yapon kag tuog? Tuog na lang yapon ka. Kanana. Kanatong istoryahan. Nindot po ni istoryahan po natin ni mga butanga. But anyways, siyempre sa buntag gusto na mo ma-inspire. Unsa imong himuon mga kagahi kung ikaw natangtang sa trabaho? End of the world na ba ka na alang ka? Asa mga nangutana sa kuha? Sa tanan. Sa tanan din. Apil sa kong katapad. Nakasulod na ba na siya? I-check na siya. Huwag ko kita lagi. Ha? Mao ni ang ako ang ipangutana ninyo. What will you do if
una si Istin dito, nakita anak ko, siya gito ba? Ha? What if ikaw natangtang sa trabaho, nawad ang trabaho, nahuman ang trabaho, no? Or ikaw gitrabaho? Lahi po na, no? Ha? Bora man kung nakita na ako sa screen karon, bora man nag-reunion na sa daan. Di, mura man ko sa patrol ng Pilipino. Bora kulang lang si Maricel Botardon lang kulang ani. Oh, huy, katambok na ba aning... Og si Kabalo Jam. ka ba nga, during my time, ako'y nag-hire anin niya? Hindi siya. Yeah. Kahimos na anak niya, oh. May man po din yung mga shutdown mo, kaya manambok na mo pag ma-shutdown mo. Tapos mas mugwapo pag yun. Oh, unya, nanasay boobs. Oh. Usalay, abs na yung kanang. Abs mga siya. Sige, be. Mga kagahi, usa ka kanhi reporter sa telebisyon. Sa ABS-CBN. Sa ABS-CBN. Diretso na siya. Ha? Nakauban ako sa morning show nga Pamahaw Espesyal. Patrol ng Pilipino kinikarito. Pero karon, usa na ka negosyante. Natangtang sa trabaho, way nahimo, unya, imbis nga maglugmok, siya, testingan daw nato ni. Di, action kabalaka pag niya, kay sa iyang grupo, sa iyang mga barkada, siya pag nabiling nga way trabaho. Oh. Wala nakakita diretso asa kabalingan. Si Andrade, gidawat na karon sa Pur ID. Oh. Amo dito Andrade Pur ID. Na. Si Junjun. Sundalo na po si Junjun. Siya ang hari-hari sa mga kapgo. Oh. Tapos si Zoe Yik. Oh, na information officer. Na nasa Manolo. Na. Isa pa tong barato. Sa mga kauban niya. Isa pa na. Siyempre si Istin, dili sa to Si Istin. Oh. Karon kani siya, tingala ko pa sa nasa karon sa barangay Aglayan, Malaybalay City, Bukidnon. Negosyante na. Certified gahi ni siya mga kagahi. Wailain, gimingaw na miyan niya si Rod Bolivar. Pasok! Rod, pasok! Good morning. Good morning, Rod. Good morning! Good morning, Bernie. Good morning, Art. Mga kagahi, good morning. Asa naman to ang imong imong pangsan-upper nga na mic box? Mic box, wala na yung mic box. wala na. Well, good morning. Straight from Malaybalay City, Bukidnon. Ay, kabugna. Kinsa man ang balay nga nasa imong likod? Mo na imong balay? Muna na imong balay sa likod. Muna ni karon, muna. Ha? Sana Garden pala na inyo nakita. Unsa na nga building diya, Rod? Unsa na nga building? Sine? Capitol. Sa Capitol building. Nagiday mo sa Capitol. Sa ato pa, nagpadungog mo diha ni unsa? Ni Mayor ni Governor Joe Subiri nga. Ay Gob, kuhaan ni information officer si Rod Bolivar. Bitaw Rod, anyo, siyempre for sure wag gid nimo ni madahom nga usa ka dako nga network ma-shutdown. Abi ba gusto ko na nga stable na kay trabaho ba ABS-CBN. Di gid nimo matagna ang kanang ugma, no? Sa English pa, you cannot guess. Oo. Rod, istorya sa nato ni kay this is just about you, but kato naminaw nato, no? Nato nawad ang trabaho, nahuman ang ilang kontrata, wa nagipasulod sa trabaho, o whatever reasons nga nawad ang trabaho. Unsa ang imong feeling ato bay sa dihang nakain ka nga ala shutdown na gid mi. Wala ko trabaho. Unsa feeling nimo ato bay as a human being bay? Actually, lisod siya. Kaya at first, di ba, Art, 12 years ago, ikaw nag-hire sa ako, and that was the best 12 professional years sa ako ang kinabuhi, and then in an instant, mawala lang siya. So, grabe siya nga shift sa ako ang everyday nga life. Pero, gitry na ko look sa bright side, ane, kung para dili po negative tanan ang mahitabo sa ako. So, i-take to na ko nga opportunity para maka-take a rest. Maka-take a rest sa gikan sa 12 years nga almost non-stop makahuna-huna. Pagtrabaho. Unya makahuna-huna mga unsang kay angay buhato, no? Oo, correct. Kay aron sa during sa imong pag-rest, something productive gyapon ang mahitabo sa imuha. So you try to weigh options, daghan kag mahuna-hunaan. And you try to be creative also. So mo ni ang sa akakuang nahuna-hunaan nga why not start a small business. Alam mo, siyempre, mga few days kami ni Rod ang kauban yun. Doga Zoom na lang niya ito tanan, di ba? I mean, ang diferensya lang sa feeling naman ni Rod, kaya ako, ging naman ko mabilin. So medyo na ako ikuan kamay nga. So kana mag-report ka ba? Kana mag-report dito ka, sus, last week na maginawa. Alam ba? Kumusta ba after, kay kami, nagpabili naman mi. Kamong after a week nga wala na gid ang ABS, kumusta sa tinuod na lang ang feeling ato Rod?
grabe ka mixed feelings burn kay murag everyday ga-try nimo ang ga-value nimo siya, mura kag sentimental. Ato nga period gibahin-bahin namin sa mong pag-field. So mura medyo nauna ko ato, and then July pa lang mo na to ang last field day nako. After 12 years mo na to ang last field nako na naka-reliever pa ko kang PJ as anchor. Last na po din nako to nga pag-anchor. So hinana ba medyo sentimental ka everyday nga hapit na gyud murag pila na lang ka days ang mahuman na tanan ang imo ang gihaguan sa taas ka panahon, ang imo ang higugma nga trabaho sa taas ka panahon. So medyo lisod siya, and then pag abot gid ato nga adlaw kato na medyo grabe na siya kalisod dawaton nga diri na gid mag-end tanan. Nganong pagnegosyo rod ang imong kana may pinaka-struggle diya. You are a graduate from Siliman. Pagkabalo ko Siliman, wa man kay kumangwag mga UP, Manila based nga mga kanang universities. Ako ato Mindanao atong pangwaon na sa pakita ato sa tibok kalibutan. Anana. Nganong business ang imong gisudlan bay? Nganong wala ka ni apply og mga dagkong kumpanya pod or sa gobyerno? Nganong negosyo? Actually, at one point nakatrabaho mo kung usapod ka government agency, but na-realize na ako nga gusto po ko mo try og something new, something nga wala pa gid ako nabuhat ni siya ever. Super ko na nga pa gyud unsaon ako ni, but good thing daghan ang nag-support sa ako, ani ako family, akong friends. So gikuan po na ako burn nga og art nga ang company po generous po sa ilahang sa ato unsa man po na nga business? Unsa po na nga business rod ang imong gisudlan karon? Nag-franchise ko og pizza house. Nakaroon sa franchise. Okay. Alright, sa tinud na ba? Unsay struggle? Like gikan kag reporter into ani pizza business. Unsay struggle rod sa tinud na lang? Grabe ka struggle kay pa ako wala ko idea unsa ang pag-start sa business until karon gapangapa pa ko pila pa more than a month pa ko ani nga business tanan sa pag-audit sa pag pero Rod, ang nakalami ana Rod ani no sa mga naminaw nato ron, you do not have the experience yet. Pero imo nakita ana go into franchise. Kay sa ikaw ang mangunay pagmugna anak tanan daga ka mga trial ni Rod. Pero when you go into franchise, you buy already not just the product but you buy the business concept. Ang concept ang imong gipalit. Ana, so di kayo lisod para sa mga uban nga naminaw nato diha, ha? Kung sa you try franchise or kung taud-taud na imong negosyo, create a system, sell it as a franchise also to others, no? Ayun ana. Now unsa imong pinakadakong na learn ani bay nga from being a broadcast journalist into now an entrepreneur? But siguro Art, dili ka mahadlok to take small steps para ma-achieve nimo kung unsa gusto nimo nga goal. You have to start somewhere, bahalag unsa di siya kagamay pa. Like karon ako wala pa ko sa learning process gyapon unsaon pagdala sa tao, unsaon ako sa nga dili ko magansi. Ay dali ra kay na Rod, paghimo lag beat kanang beat system o ikaw sa buntag ha mao ni ang imuhang area nga coverage no ikaw ang magutad sa kanang mga lamas. Oo, ana. Ikaw sa Selda 1, interview atong nakapatik dito. Nga mga butang, no? So, but that's good, ha? I'm so happy at least na kadiya unya kanang ayaw gyud og ka kontento sa imo ang gisugdan. In fact, you do not have to wait for other 2-3 months to expand, no? Kung imo makita, expand na dayon diha. Rod, unsa imong masulti labi na tong mga professionals pod nga sama nimo nga naguna-una to venture into business. Siguro mag-start ka sa imuhang idea o dili ka mahadlok to unsaon ani mo pag materialize nga idea. Take your put into action your ideas, your creativity, and make it something productive and materialize it. And then dili po ka mahadlok art burning mo take og risk, although calculated risk siya dapat kay para ma-weigh nimo ang option ug ma-foresee na nimo kung unsang possible niya nga result. And then kato don't be afraid to take leap, although mag-start pa ka sa small steps,
but don't be afraid to try something new. So di na po Kay, at ka, the end of the di day, na po ka, fulfilling gyapon siya. di na po ka afraid or nga ma-fall. Oo, dili na. Oy, Rod. Unsay ngalan sa imong business? Adapit para O, bisitahan unsa? nila. Oh. Napod kay delivery option sana. Oh, pero limited pa karon. More Bites Pizza, Aglayan. Unsay ngalan? More bites. More More bites. Bites Pizza. Sa More Aglayan. bites pizza. O saan makita ba kanila diyan abay day diyan nga ikaw gyud mismo ang ga-prepare dia? Oo, mo po di akong style nga gusto ko nga na ako mismo hands-on ko sa negosyo. Kay para po kani ba learning process mo po sa ako aron po first hand na ako ma-experience tanan. Daghan ba yung gwapa diya sa Aglayan? Oo, perte. Ay! So mo take na po ka og risk. Ha? Mo take na sa kag Rod ha? Calculated risk. Calculated risk. Siyempre, di ba, kung dili this week, next week, murag bukid nun man tano? Oh, siyempre. Hey. Oh, so moagi man Tayo pa sa, kay murag nila murok. Kapakyawan na ni Art. Kay murag nila murok man na imong aping, unya murag ni inat man na imong hawak. Basi, ikaw ra po yung gaunay yung kaon sa imong pizza, ha? Ana, gitilawan manimo tanan Art. Dili mo. Basi ang mga sobra-sobra sayang man ning duha ka slice. Di ka na bitong edge, bitong ka ng edge. Oh, Na di crispy. nakaon sa mga bata, ano, kasayang ba, ako walang ni. Ana, no? But anyway, Rod, kumusta man so far ang sales team mo for your first month? Oo, musta? Well, I think ang naka-advantage sa ako personally kay dili na ko siya ma-compare sa sales sa katong wala pa'y pandemic kay naka-start man ko karon. So kung unsa akong sales karon, feeling nako happy nako ato. Unlike siguro sa uban business nga ma-compare nila nga mas nako ang ilahang. Pero dili man ka ginansi, di man ka ginansi. Oh. Dili man oh. Very good, very good, very good. Sige. Ron, I miss you, Ron. Na magkita Good, I tapon. miss you. Gagay salamat! Rod Bolivar! Certified Gahi Kabay! Nakakamiss si Rod. Tapos kami pag yun last ni Ron nag-uban sa awarding. Grabe ang ano, no? Murag malas yun ang makauban mo ba? Ano? Sa sunod ba, imiat, ayaw na ipapicture ng nasi Bernie miat. Galing, no? Galing. Uy, si Poltari man to kung nakita nga nila, bay. Si Poltari! Dati na tong sales gyapon. Nagyapon sa Malay-Balay. Speaking of More Bites, kaning More Bites is ang main dia nas Cagayan. White pizza dia. Local franchise din siya. Local franchise. Ambot lang na pong tag-iyaan ng migo ang tami, pero basi ko sa kabalungan na nata sa 93.5 Home Radio. Dol raman ta, pwede raman ta, naraman tas unahan ta na, ambot ng tawhan. Ipaklaro na to, Nibi, ka na mag-speaker bitaw ta, labi na sa mga pulis. Tungkol kaya nga mo ang programa Gahi ni Bay. Sila karon na sa radio, Home Radio maya. Home Radio. Para di kayo layo sa inyo, ha? Ang kapamilya, mo agto gina sa home. Silang balay. Pauli. Kung ano may franchise, uli. Mamalita sa ta, mamalita sa Ilo ta. din mga kapulisan din, ha? Alas 7:16, o ganyan na ang atong mga gahi nga balita. Mga balita nga dapat nimong mahibaw-an. Mga balita nga gibantayan o gitutukan. Ayaw pagpaulahi. Dapat updated ka. Kauban ang inyong kagahi. Art Bonhoc Jr. Aniana ang mga gahi nga balita. Mga gahi nga balita. Mga gahi nga balita. Syempre ang gahi nga balita hatod kalato sa Cherry C. Cherry C. Calcium ascorbate with kamo-kamo extract and zinc. Kini ang vitamina nga sa COVID makapalikay o sa atong lawas makapapiskay. Mapalit kini karon sa Cagayan de Oro sa mga nag-unang parmasya ug butika sa syudad. Tanawa lang ato ang TV screens. Aron ninyo mabisitan halos tanang mga butika ana kita sa Cagayan de Oro ug Misamis Oriental. Pangutan-an lang sila Cherry C with kamo-kamo extract and zinc. Powerful kini nga vitamin C para mas healthy and COVID-free. O ganito mga detalye sa mga balita. Gapadayon ang investigasyon sa kapulisan labot sa gipusil patay nga pari duol sa Carmelite Monastery sa Paling, Malay-Balay City, Bukidnon. Biktima si Father Rene Regalado. Gipusil sa kadagang higayon sa iyang Gihiktan pa ang kamot ni gamit ang liston sa sapatos.
Una, kinigi posil base sa investigasyon sa mga pulis. Panimalus ang usa sa mga anggulo nga gitutukan karon sa investigasyon sa kapulisan. Kay giilang chick boy ang maong pari sa lugar kung asa kini ma-assign. Oktubre 2020 last year, gikasuhan kini og rape ang maong nga pari sa usa ka babaeng sakristan sa Lanao del Norte. Nakapian sa kini niadtong bulan sa Disyembre o nagpuyo sa Carmelite Sisters sa Bukidnon. Gihaya patay lawas sa biktima sa San Isidro Labrador Cathedral sa Malaybalay City. Ubay-ubay na sa manadakpan sa bypass operation sa Iligan City, dakpan ang distributor og shabu sa Cagayan de Oro, Misamis Oriental. Suspect si Mahid Amer Pahamuda, nakuhaan og usa ka kilong shabu nga balor 6.8 million pesos. Suma sa PIDEA og NBI, suspect na lambigit sa organized group nga baligya og shabu diri sa Rion. Sa Ecolan, Davao City, arestado silang Michael Escopete og Saysay Villarojo nga nakuhaan og shabu nga balor 66,000 pesos. Ug sa barangay Talon-Talon sa Zamboanga City, dakpan silang Benhar Jundin Hamidol og Basar Hasan Sampang nga nakuhaan og 264 grams nga shabu nga gakantidad og 1.8 million pesos. Dakpan ang ikaintapang top 6 most wanted person sa Basilisa, Dinagat Islands. Suspect nga si John Ray Isnardo gatumaw kason double frustrated murder og patkatuig nga gatago-tago gikan sa mga otoridad. Apektado ang 1,500 ka mga fish cages tungod sa fish kill sa Lake Cebu, South Cotabato. Suma sa Municipal Agriculture Office, moabot sa 21 million pesos ang damages tungod sa maong insidente. Kamulo pa ang investigasyon sa mga otoridad kung unsa ang hinungdan sa kamatay sa isda sa lugar. Gipaubo sa Modified Enhanced Community Quarantine ang lungsod sa Dapa sa Siargao Islands. Kinihuman itaas ang kaso sa COVID sa lugar. Ulahing tala, doon ay 16 active cases. Gipahunong sa makabiyahe ang mga lansya pasod o gawa sa Siargao hangtod Biyernes. Oras alas 7:20 na sa tanan mga padron sa opisina. Good morning. Ito na po ang ating Buwelta ni Art. Hatod kini kanato sa Cherry C, calcium ascorbate with kamo-kamo extract and zinc. Kini ang vitamina nga sa COVID makapalikay sa tong lawas makapapiskay. Vitamina nga gi-endorso mismo sa ato ang doktora nga gwapa. Good morning kanimo, Doc Cheryl Bolaron. Hi, Doc. Morning. Cherry C para mas healthy and COVID-free. Ladies and gentlemen, the 3-time KBP Golden Dove Awardee, Mr. Art Bonot Jr. Para ni sa mga gustong magserbisyo diha sa gobyerno o sa publiko, labi na karon nga nangandam na para sa eleksyon sunod tuig. Paminawa po ni Bernie kay ginapugos ba kag padagan sa katawhan nga mahimong kagawad sa Pahilom. 1st District sa Cagayan. Pagilo mo diya, ha? Ang gipanumpa ang katungdanan, di angay pasagdan. Obligasyon pagatutukan og barugan. Aron sa katiling bandunay kapuslanan. Kinahanglan mahimong maayong ehemplo. Mapulis ka man, pari, magtutudlo, labi na politiko. Di ba dapat kita sa komunidad, dapat tiunay nga mag-alagad. Apan nga nung personal nga interes sa katungdanan inyong ginapares. Kundi man di ay makayang magbinuutan, buwan na lang unta ni mo na giapil-apilan o gisugdan. Di ba kini nahimo namang dakong lalis o chismis? Hangtod moabot mga kaso diya sa korte nililitis. Kitang tanan gusto world peace. Nganon di mang yun makam ang wish. Para sure ang serbisyo o ang publiko di mabutang sa impyerno. Kitang tanan dapat dunay mutual understanding. Aron sa public service, dunay happy ending. Time. Sa balita, kahit sa kalingawan.
Sabroso chocolate, sabroso chocolate. Kamigen's finest chocolate. Sabroso chocolate. Sabroso chocolate. Sabroso chocolate. Kamigen's finest chocolate. Sabroso chocolate. Sabroso chocolate. Sabroso chocolate. Kamigen's finest chocolate. Sabroso chocolate. Sabroso chocolate. Sabroso chocolate. Kamigen's finest chocolate. Sabroso chocolate. Sabroso chocolate. Sabroso chocolate. Kamigen's finest chocolate. Now available in all leading supermarkets and drugstores. Miramax, Miramax, Miramax. Grabe yun kagahi. Pwede cute kalami. Miramax, Miramax, Miramax. Ang walang asawa. Balik ang kagana, di bastang maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Ooh. Kami mo dahil sa aking nadahigon. Umabati ko sa aking batikuson. Oh, Pati Arbonok Jr. Oh, Bernie Bitok, Bitok. Kainibay, kainibay. Kahi sa balita, kahi sa kalingawan. Oh yeah. Alas 7:24 sa atong oras. Nagbabalik po ang inyong mga kagahi. Hilas King Bernie Bitok-Bitok. Huwag inyo sulugoon sa kahanginan, Art Bonhoc Jr. Oy, nagtanaw si Kulasa sa Mindanao, si Attorney. Jenny. Attorney. O saman, attorney, magpabakuna ka o nasal spray na lang ka? Oh, kaya na may nigawas karon nga nasal spray nga makapatay daw 99.99%. Sa ato ang question of the day ka na siya, ang itubag nga magpabakuna kami, Burn. 32%. Nasal spray mi, Burn. 20%. Di pa kaya. Isa ka gamay. Uy! Apil. Magtuob lang mi, Burn. Labi kami mga taga Cebu. Tuob rame, 48%. Mauni ang kanang mga tao nga kinahanglan sa DOH nga mahatagan og katinawan labot sa bakuna. Kaya sa mao lagi na ang ato ang usade kanang bang baba ang confidence sa mga tao ang kumpiyansa. Tulad ato mga nahitabo to sa mga dingbaksya, mga kawat kani adto sa mga Easy. Alright. Makauban na ito karon aron nga matawangan o explain alang sa katawhan ang kaimportansya sa pagpabakuna. Okay, mga pila na lang kabulan siguro moabot na ng vaccine diri sa Pilipinas, ha? Makauban na ito karon si Doc Ian Christian Gonzalez, ang head sa infectious diseases sa DOH Region. Pero sa linya ra sa telepono karon kay na daw sa karon sa Miss Oxa karon. Busy kayo. Good morning, Doc Ian. Doc, good morning. Hello, maayong buntag, may buntag sa tanan. Yeah. Doc, Doc ha, bisan sa among ang kanang question of the day. Murag kanang di pagyud anak kataas ang kumpiyansa sa katawhan labot sa pagbabakuna. Ang SWS ug Pulse Asia doon na po'y gihimo nini nga mga pagkuan ang mga media outfit. Doon na po'y gihimo nga mga murag ilalang kaugaliw nga survey. Di pa yun anak kataas ang kumpiyansa sa katawan, Dok, labot sa bakuna. Nabi ang ngay kabalakan aning pagbakuna, Dok. Kaya namo ibang gawas sa mga Facebook, sa YouTube, nag-i-injeksyonan ni kirig. May nana. Dok, kung sa'yo masulti ini isip medical professional. Oo, so muna ato ang kabalakan gyud no. CPIA po, actually, they recently did a survey. Wala pa sila nagpagawas dito official results, pero ang initial info na nasulti sa ako, it's only 49% ang gusto magpabakuna. No? And that's very alarming kay para ma-stop na to ang transmission sa COVID. No? Dari sa ato ang nasod. Kailangan na to og around 70% sa population ang mabakunahan. So, layo pa kayo ta. Kasabot ana, kung naamay mabakunahan,
dili na niya ang maprotektado katulad na bakunahan no, pero ang transmission dili gyapon mahunong na gyapon daghan na magka-COVID kung gamay ra ang mabakunahan. In line with that, Doc, sa imong gistorya, kani po, Doc, amo gining gi-copy paste para sa atong programa. Ang kaniyang common question, no, even ang World Health Organization nga mga professionals gipangutana abot-labot nini, no? Can I stop wearing the mask? No, kung bakunahan na, government response is no. Can we reopen restaurants, bars, etc. and everyone to work normally? Nga kung mabakunahan na ni Doc, no. Will I be resistant to COVID? No. At least I won't be contagious to anyone? No. You can still pass it on. If we vaccinate children, can school be resumed? No. Almost na nabakunahan na kadok. No, these are 15 common questions to the World Health Organization, and yet the response was no sa tanan. So, ang punto ni Doc Ayan, unsay pulos ani kung magpabakuna ko unya no day kanang makatakod o di pa di gyapon matanggal ang mask, di gyapon matanggal ang face shield. Nabakunahan ako ha. Mga ana, Doc, basin isa kini ka nakadugag confusion labi na sa katawhan di lang sa Pilipinas apan sa tibuok kalibutan. After maayo to siya no na bring up nato na. Yes, Doc. Si vaccine manggod duha ka different levels of protection ato ang ma-expect from a vaccine. No, one is the individual level protection, which is kung mabakunahan ta, how much ang reduction sa atong risk as a person. And ikaduha, ang overall protection na iyang mahal sa tibuok community na nabakunahan, which is what we otherwise term as herd immunity. No, so for example, sa napulo ka tao, isa ra ang mabakunahan. So that's 10%. Diba? It's well below the threshold required para ma-prevent ang transmission. Kaya kaning 9 katao, pwede pa man ni sila matakdan o makatakod. Diba? So, maunang, kinahanglan gihapon ang mga mask and distancing and other requirements. Doc, what if, Doc? Excuse me, Doc, what if 70-80% or even 90% ang nabakunahan? Kana nga time, makita na to na reduction, back to normal na. Naatay clear indication na wala na sustained transmission, that's the time we can return to normal. Pero until such time na makita na to na siya, we have to continue our practices. Kasi number one, ang vaccine, it's a risk reduction measure. Okay. No? But it does not absolutely eliminate risk. Mura na siya seatbelt, di ba? Kung mag-seatbelt ka, ang risgo na naakay severe na injury kung madisgrasya mo sa sakyanan, o baba. Pero dili pasabot na wala gid kay injury. Di ba? In the same way, si vaccine nga na, no? It will severely reduce, mugamay gid ang risgo na magka-COVID ka, pero nagyapay gamay na risgo. Mao nang kailangan gihapon mo wear og face mask. Pero kung maabot na nato, na daghan na gid kaayo mabakunahan, no? Mo exceed ta 70, 80, 90%. And makita na to sa datos na wala na bago na kaso for weeks. No? Makaingon ta na stop na nato ang sustained transmission. And maybe that's the time we can go back to normal. Alright, no, but until such time, hindi pa makabalik yun to normal. Unya, Doc, kay namang gwinam ng gawas po. Even 2-3 days ago, si Presidente Duterte, yung gani siya nga sa Norway, no? Iyang gi-mention po to. Gawas nga na-mention to sa BBC o CNN o Fox News, no? Nga pipila po to. Muabot ng mga 30 kabuok ang mga nabakunahan. Unya, namatay man noon, Dok. Ha? Unsa man to, Dok? Yeah, so very unfortunate no na i-mention na ni President. Ang nahitabo sa Norway, it's 33 patients. Yes. Okay. And these are all over 75 years old. So mga senior na gid ni sila. So natoy comorbidity, Doc. Na sila yung mga chronic disease, ang uban na ay cancer, ang uban na ay mga Alzheimer's inga na. So these are very old, very weak people. Okay, na nabakunahan and who died in a nursing home, no? So kini sila sa mga home for the aged, sa nursing home. So burag number one, ni-react, no? Sa causality assessment nila,
posible na panahon na gid nila, no? Unrelated to the vaccine because they're very old and very sick. They died after getting the vaccine, no? Ikaduha, ang vaccine, namang gid na siya for up to 10% of the population, pwede mag-fever, pwede magsakit ang lawas gamay, no? Kaya i-trigger man niya imong immune system, di ba? So ang point nimo, Doc Ayan, ang point nimo is walay angay kabalakan ang kanang bagang duot sa katawhan kung bakuna ang atong pag-istoryahan. Yeah, so far ang data nato wala nagasulti na tungod gid ni siya sa bakuna o unsafe ang bakuna. Here's one thing, Doc, no? Ang Israel karon dunay kaning Nasus Pharma. Dunay na imbento ug in fact most of the European countries ang namalit na niini kay instead option kini instead of vaccine naa siya gitawag Tafix nasal spray nga 99.9% effective no against viruses, di lang sa COVID, against all known viruses, legally marketed already to Europe. So unsa man ni Doc, more than kapilian ng mga tao ro magpabakuna ka ba o mag nasal spray na lang ka, ana ba? Ang katong powder-based nasal spray ni Nasus Pharma is still undergoing studies, no? So actually ang niya is it's not medicine, no, kumbaga mura siya o kanang mga herbal medicines po na to sa uban. Mura supplement ra ni siya, supplement. It's a supplement, but it's not a treatment. It's not proven protection yet. No, na sila yung mga gagmay na studies na it can kill viruses, no, but in terms of clinical trial, mao pa nang wala ato nakita. I see. Doc, so unsa man ni Doc kanang ang mga tigulang o ang mga bata murag di lang sa sila magpa-inject ana mo na ingon na dia mo ba na ikuan karon sa DOH? Ang target population is 18 years old pataas. No? Depende sa vaccine, depende sa brand sa vaccine na magamit nato eventually diri sa ato ang rehiyon or sa atong bayan, pwede sa magbutang o kanang feeling na ayan na po tol. Jala 10 minutes. Diyan lang ay balikan nato si Balikan nato si Doc ha. Ana dia nga kuan sa man yung mga cellphone ninyo nga magka-local ba na? Di man god kay pag 10 minutes maputol na dayon. Ana. Ay, hello, Doc. Balik na, Doc. Sorry, Doc. Hello, yeah. Okay. Pasensya, Doc. Prepaid na mo ni sigahin ni Bay, Doc. Sige lang. So, I was saying, ang ato ang target is adults, no? So, 18 years old pataas. Depende sa brand, sa vaccine na moabot, pwede ta na ay cut-off age po, no? Na ceiling age sa ato pa. Pero so far, wala pa tayo nagbutang anak kay wala pa may final na gisulti si FDA. No, pero kung naa may ceiling na age magsabak mo si FDA. Ang tricky gid ani na part, no, ang tricky ani na part is gusto na mabakunahan ang seniors kay sila man gid ang pinakadakog risgo na mamatay sa COVID. Pero at the same time dili pa nato sila gusto ma-harm sa posible na, for example, kung hilantan it might make them worse, no, ingana. So tricky na siya na part. Mag-nasal spray na lang siguro ang mga senior, no? Nasal spray na lang. Dok, di ba na pwede doon nga ito pong adjustan na ang katong nalay ipek nga di maayog dito lang sa mga way puangot, sa mga way batasan, sa mga politiko. Pwede na ito, Dok? Pwede ba yung nga doon na sila rin magkiring-kiring? Ang mga corrupt, Dok, atong i-overdose? Pwede na, Dok? Pwede ba na? Ang gusto gid ta nato no na wala gid adverse effect ang vaccine para sa tanan. pero mga kurakot man ni Dok, okay ra pa siguro sa mga mga kawatan, Dok, ano yan di pwede na mga rapist, Dok? Pwede na, Dok? So sa science na sa una ga-eksperimento gid na sila sa mga piniresa sa mga pero karon wala di ata pwede ana tungod sa ethics. Ano na to, no? So kung maluwas na gusto na to i-punish, na ihatag sa Justice Department sa Department of Health. Sa Justice Department na naghan sila, Dok. Sa bulsa ni sila. Okay, Dok, imong mensahe alang sa mga naminaw na turon nga di ang ayan mabalaka
ilabi na ang gobyerno usab is on top of this kaning procurement for the vaccines para sa mga Pilipino. Libre kini Dok kay panghatag sa mga Pilipino, tama? Oo, so si COVID vaccine, kung unsa man ang mga brands ang mapalit eventually sa atong government, before pa na siya paliton, no, moagi na siya sa tulo ka different evaluation. One by FDA, which is the main regulatory agency. Apil pod mo evaluate independently si DOST na Vaccine Expert Panel. Apil pod mo evaluate si HTAC or Health Technology Assessment Council as required by Universal Healthcare Law. So aside from these three different evaluations, makita pod nato sa lain nasod, no, unsay effect kay gi-evaluate man pod nila sa ilang kaugalingong FDA sa US, sa Europe. So sigurado ta kung unsa man na vaccine eventually ang moabot diri sa ato niagi na siya sakto na evaluation o gisulti ta na safe, pinaka number 1, o effective pod ni siya na vaccine. Alright. Ihatag ni siya na libre sa gobyerno para sa ato ang mga katawhan. Okay. Alright. Daghang kay Dok, salamat. salamat again, Dok. Og labaw sa tanan Dok Ayan, di ni pariha kaniadto sa mga dilawan nga ding baksya nga makapatay kung ikaw mabakuna. Daghang salamat, Doc Ayan Christian Gonzalez. Salamat. Thank you Dok. Amping dia permi sa Miss O. All the way from Misamis Occidental. Busy si Doc. Oras alas 7:39 na. Kainibay, kainibay, kahit sa balita, kahit sa kalingawan. Miramax, Miramax, Miramax. Grabe good kagahi. Pwede cute kalami. Miramax, Miramax, Miramax. Ang walang asawa. Balik ang kagana, di bastang maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Ooh. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy. Gusto ko na lamang ang imong dumangagiaha. Upaya kinindughan ko ano nili akong maskama. Unsa mahinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igong nga rason imo akong gibiyaan. Alas 7:41 sa atong oras. Daghang salamat day kang Joe Romantico sa Bisaya Uy para sa akong Bisdak t-shirt. And hello ko diya kang Raymark del Puerto, Dona Quaton Patinga Gauran, kay Miss Globe. Ma'am Globe yan, hello sa imong tanan diya, good morning. Kang Victor Kahayag, Mariel Palacio. O sa tanan mga nagtanaw karon sa Bitok-Bitok University. Good morning. Hey, good morning. O syempre, ang ating gugmang giyak seriatid sa atin ng Miramax, Miramax, Miramax. Biramax Capsule Mas Gahi, Mas Lami. Ang Biramax Capsule, 100% all natural herbal capsule. FDA approved. No side effects, safe and effective. Gi-distribute kani sa JB Pharma. Kung gapangita mo asa mapalit ang Biramax, adto lang mo sa Save All Pharmacy. Save All Pharmacy. Sa atbang sa kanang provincial capital, provincial hospital. Nadia Save All Pharmacy, nadia ang Biramax. Napod sa Oro Parmasya.
O Parmasya Oro. Duha man na Oro Parmasya o Parmasya Oro. O tagaan ko ni og Biramax ning kuan mga Peace and Order group sa Westwoods Village. Good morning diha sa mga taga Westwoods Village, labi na diha sa tanan mga officers diha og sa Peace and Order group nga nagrubing-rubing kagabi. Guwapo kay ni kay Borag serious kay labi na diha sa ilang headed by boss Ipay, also known as Sicario. Sicario 2. Kaya na usahay na yung mga homeowners na mga gina-complain ka ng mga kusok yung magpadagan, yung mga ligsan yung mga bata, ano ba? Mga ingana nga mga klase mo nang kamo diha sa kalabi na mga bag-o pa nga mga subdivision, mintras makontrol pa ninyo, gamay pa lang mo diha. I-implement yun ang mga rules. Kaya moabot ang panahon nga madugay na, di na ninyo na makontrol tanan, wala pero na muugat. Gaya ng oro. Daghang salamat day po sa mga homeowners nga gabayad og monthly dues. Og siyempre, hello sa tanang mga taga Sabroso Chocolate. Kung magsikwati galing mo, magchampurado ay sarap. Gaging simana na ito ko sa dahilayan. Siyempre nagpabugnaw si Hilas King. Lami kayo basta bugnaw panahon dahil magsikwati bidaw rin ka. Tapos lahiragin ang lami sa pure cacao. Sabroso Chocolate. Available na sa mga pharmacy o sa mga department stores. Mato mo dito pangitala na ang Sabroso Chocolate. Igna nga, unsa ito itong tabliya bitaw ni Hilas King. Mo na siya, Sabroso Chocolate. Og siyempre, na po ang atong celebrity taxi driver, Lito Inglisero. Mahirap talaga maging heartthrob. Good morning, brother. By the way, good morning. Kiss. By the way, good morning to all the people listening right now. To my what's our FM? What's our FM? You're listening right now the 93.5 Home Radio. Feels good to be home. Yeah. How are you, brother? How are you? So far, I'm fine. I'm early wake up in the morning. Very happy. How did you protect yourself from COVID every day? Like you're a taxi driver, you're always riding all around? For my taxi, there's what do you mean? Lysol in my car. Wow. Before I ride a taxi and go out the taxi, they spray the Lysol. How about yourself? You put there's a fish mask and face shield. If the passenger is not a good face, there's a Lysol in the fish. Sprayan ng nong. Then of course depends there's vitamin C. There's the vitamins always. Cherry C. Protect yourself. All right. Ito na po ang ating Lito's quote of the day. No one is useless in this world who lightens the burdens of another. Sige. Imo man ang quote. Sige daw, paki-explain daw, be. No one is useless. No one is useless. Kanang walay bisan unsa nga way pulos. In this world. Ding kalibutan na who lightens the burdens of another. Kinsa may nagdala sa kahayag nga napulo. Lightens man napulo. Kahayag nga napulo. And burdens of another. Anang maburing ka ba? Mawadaan mo ito boring ka sa magkagalingon. Boring ka sa uban. Another man. Your burdens of another. Kamulay, adjust ka mo may bright, ha? Ito na po ang ating sumpay sa tunggong manggihak serye. Apa? Uy, condolence dahil lang sa pamilya ni Aliana. Di naka-updated sa probinsyano, no? Wala na kita. Wala na, patay na si Aliana. Naigos Cardo. Patay na si Aliana. Kasi masan mamatay si Coco Martin kasi siya may producer. Di naman makuha sa balay, God.
Sa itong istorya, ko na lang, Encantadia na lang. Mayong bunta ni mo na kagahi Bernie o kagahi Lito. Good morning, the hard Bernie and the hard Lito. Kumusta mundo How are you, Buto Paz? Kumusta inyong mga panglawas? You're a good health, everyone? Tana mayo inyong panglawas? I hope you're a good body. O tana, wala na mo na mayi. I hope you're gonna be another girl. Dugay rin nagbagoy. Sabi rin naman yung kas. Wala mo ko na nahitabo ko. Istorya rin mo na. Chismis mo na, pandaot na mo na. Si Eric noon. Alaka boy. Bird. Sakit para nako nga konfirmado nga naburosan akong asawa, akong live-in nga si Osang. But for me, there's a pain inside in my heart. There's a confirmation. There's a confirmation for my live-in partner. There's a pregnant another boy. Sakit kay para sa ako. There's a pain in my heart. Grabe ka sakit. There's a what that means grabe? Very pain in my heart. Grabe yun kay kasakit. Very pain. Apan nung sa magyan ako ni nga nahigugma mangyug ko sa iya ha? I don't know but there's a big love for my live-in partner. Nagigistorya sa sakua og iyan akong biyaan. He's talking me. He will be go out in my heart. Apan din ako madawat. I did not be accept. Okay nga, na ito po. This is the story of love life. Pasalo ako. Ang saan man yan nga. Abi na kung wato na hubo ang panty pero ni mata na lang ko na nakapaslak na. Sa maniya, nagunsa man ay kanto din. Hubog ko atong gabi una. Ira na din na basta hubog. Hindi na lang kabalo. Alam mo ito nga, kung naman mi ka nang nagparty-party, may puro man to mga bayot akong kauban. Char lang na ito na. Puro to sila mga bayot. Ha? Puro to sa mga bayot akong mga kauban. Bayot na ito? Bayot to tanan. Mga gwapo pero mga bayot. Tapos nag-inom-inom. Tapos burag na igipainom sa ako. Tapos burag na lipong dayon ko. Basta gwapo bayot na na. Tapos tingala ko nagbalin-balin din mi sa pikas nga room. Nagbalin-balin, nagdagan-dagan, nagigitik-gitik pa man mi ato. Tapos ni mata na lang ko nga ako sa bathtub. Yes, ni mata na lang ko nga wala na ko'y etnap. Aw na etnap Shokumber. Tapos tikas o yaak ang talipabi sa Shokumber. Nga lang gipatangag mong yun na rin. Og mo na yun to nga nakita na ko. Nagilom-hilom ko ato. Sa New Year man to nahitabo. Ha? Sa New Year to. Alapit. Sa usa ka hotel. Tets ka swagan? O karon, nakita na ko kabalas di agay. Mamagot nga time nga nag-duty ka sa home radio acto kay ikaw mo in-charge nga technician. Muna sa lain ko nagpabuto ato nga New Year. Muna na nga nabutan kag lain na O nang pasaylo ako. Gusto na maulaw ko ni mo nang muhawa na lang ko ani nga panimalay. Ayaw na buhata nga. Mupalayo ka na ako. Apa nakasala ka lima? Sagun say. Nakasala ka lima. Ulaw kayo ni para na ako. Imo kong gipangga, imo kong gimahal. Apan, natilawan ko sa lain na ligwatan og nabaros pag Bosa mo hawa na ko. Ayaw ko pungi. Ayaw hawiri akong til. Ayaw hawiri. Dili kung ayaw hawiri akong til. Ayaw. Wa pa ko nakahawid. Nagsuggest galing ko. Hawiri. Hawiri ba? Bebe, hawiri. Ayaw. Pungi ko. Ayaw ko pungi. Ayaw paglakaw. Dili ko gusto. Kaya mo palayo kang ani ka na ako. Bisag nahitabo na. Dili man na tinuyuan na panahon. Pero super dawatan ako.
Magpakaamahan ko ana bisag dili ako. Bisag wise guy ko nga pagkatao. Ayaw ingana. Dili ni imo ha. Bahala na. Gusto di ka nga magpakaamahan kaning Magpaka-martyr na lang ko ana. Bahala wise guy ko. O si wise guy. Wise sulod ang lagay. Pero lain man kayo. Sige lang. Dili na ko makaya nga mawala ka sa akong kinabuhi. Magpabilin ka sa akong... Ay kabalaka. Bisag unsay mahitabo sa imong kinabuhi, napagyapon ko. Ayaw ko biyae. Pero Noel. Usang. Ayaw ko biyae usang. Kabalo ka, ikaw maging ang unang Noel. First Noel. Noel. Ay kabalaka. Pasaylo ako pero dawato na ako unsay nahitabo nimo usang. Di na ko madawat ang akong pagtraidor kanimo. Okay na ko usang. Ay napila ko nga naigugma ka na ako pero gisayang ko lang kini. Tao lang ka usang masayop parehas na ako. Dawato na ako na usang. Pero wa magug ko magdahom nga. Puros magito bayot. Ay ako na magito babae na itong kaubana. Uy, wagi ko magdahom nga na nasagol ato. Dili to siya kan driver ang nakasagol. Usig taxi driver to nakasagol dito. Nitingala naman lang yun ko nga ang akong panty gihabay dito sa iyang brief. Ay kabalaka usang. Sa kung sa'y mahitabo. Ay kong biyahe. Pero pasaylo ako, Noel. Kabalaka usang. Dawato na ako nga nasayop ka. So, dili kong sugot nga biyaan ko nimo. So kibali, okay ra gyapon sa imo bisag naburos ko sa lain alang gyapon ko diri sa imo ha mag-uban gyapon ta. Okay ra lugar na. Okay ra ko ana. Bisag unsay mahitabo. Ay gila ko sa. Lahi ra gyud ka gyud, lahi ra gyud. Sa mo to kadaot imong nahong usang. So pasabot lugar, ikaw mo palit og diaper og sabon ani. Oo, ako na bahala na. Pati mga gatasan. Oo, ako tanan. Pati mga stroller. Oo, ako tanan. Kanang sa pangsasakyanan, mga kriba na imo tanan. Oo, ako tanan. Gusto ka nang mahalo na. Ug at least kung mag-breastfeed siya, magtunga mi. Iyang pikas, akong pikas. Noel, salamat sa imong pagdaawat ka na ka. Ay kabalaka usang. Noel. Usang. Noel. Usang. Noel. Usang. Nganong kapanguot ka? Ano? Nganong kapanguot ka? Gikuot ba di ay? Noel. Usang. Noel. Takilid gamay usang kay ang bata may ipit usang. Usang. Noel. Usang. Noel. Usang. Noel, paspasin Noel. Usang ang bata usang. Usang. Noel, itakilala Noel. Usang. Noel. Usang. Noel. Usang. Sakita sa ngwan. Ano pag yan nga doon, magiburo mo sakit akong tangkubo. Igno na lang ko nila og tanga apan gidawat gyapon ako si Osang. Bahalag sakit para nako apan di gyapon ako magwantang mabiyaan siya. Bosa bisan buros siya, nag-uban gyapon mi sa usa ka panimalay. Kainibay, kainibay, kahi sa balita, kahi sa kalingawan. Saman, magpabakuna ka. Magpabakuna ka. Osa! Mag-nasal spray ka. Wala, ang vaccine niyon sila nga 34%. Nasal 17%, pero mas daghan pagyapon moingon halos katunga 49% ingon nga magtuob na lang ko. Sa tinunan nilang kami gali ako si man tag gawas-gawas si Japon no, kailangan man ta mamugas no kay pila ka upat ka bulan no antay sweldo ayan eh. In fairness ha, vitamin C, cherry C, ta matag uli gyud ayon. Mura ginako katong luya gipabukalan, nasal lang dayon. Borag borag tuob. Mo lagi na kung dipinsa karong mga panahon na. Kailangan healthy lang yun ta with sakto nga vitamin C. Tuob gamay para mamatay ng mga nadya. May na lang.
Kasi in charge sa to ang kwan, sa to ang inbox diri sa gahi. May nag-inbox, may nag-message. Kay daga na nag-message diri. Ilabi na to nagreklamo. Parehan niyo. Ha? Sana gahi ni bay, maapil ninyo mahisutan sa buntag kay grabe ning uwa. Magpatawag pa di ay sa taga-hotel kung naay OFW nga moabot. Diha pa sila mangitag hotel magkarakara. So dapat layo ka. Di si Oscar Samson Jr. itong tawagon. So grabe, naghulat sila, nabinangabilar. Ana, so imbis daw nga mga bagong bayani, perting luuya daw ilang kahimtang nga sa kay gipangitaan pa sila hotel. So basig di puno-puno ng mga hotel ron? Ay daghan man. Or na may hotel gud nga dili mo dawat og COVID patients? Dili na may hotel nga gihimong quarantine nga station. Okay. So dapat, di na pa, labi na ng mga OFW. Kapoy nagbiyahe gud. Tinuod, legit niyang ilahang mga yango. Ilang mga mulo. Okay. Legit na siya, mga kagahi. So, atong atimanon ang ato ang mga OFW, labi na nga, gipang quarantine na sila abot sa Manila, pag abot diri, quarantine na sa... Ambot basad na ay, nga dito mo hawa sa Manila, negative. Pag abot diri sa tuwa, sa lugar mo, positive na po. Nasa aeroplano ang virus. Kuya, naay nagpahimo og tarp karon Bern. Sa nga tarpaulin. Kana, congratulations for passing the drug test examination. dapat na labi. Congrats, ay first time ni no, magpatarpaulin ka for failing the COVID-19 test. Dapat na yung no? Congratulations for failing. At least na yung nanay mo congrats yan ay nabagsak. So, sa nagkadaga, ato na ko na-interview si General nga Wilkins de Villanueva. Kay nanay mga taas ang passing rate ron sa drugs. May taas ang passing rate. Taas ang passing rate sa drugs. Anyways, daghang kay salamat mga kagahi sa iyong pakiuban ka namo. Last week na ron sa Enero. Uy, by the way atangi ang mga laag sa gahi ni Bay. Nga i-feature na to ang kaning mga lugar sa Mindanao. May na lang nga taliwala sa pandemya. Nagyapo tayo matabang alang kanila. Wala tayo igong panahon, magkita-kita na po tayo ugma pohon sa samang takna sa samang istasyon. Timaning ang katawan nga dunay gahi nga baruganan, may tampong kalambuan sa atong katilingban. Kini ang iyong sulugon sa kahanginan, Art Bonhoc Jr. Hello dia, shoutout kay Cherry Jinrick Coralde. Hello sa imo diha, madam. Salamat. O siyempre sa mga nagtanaw po sa Bitok-Bitok University. O kang lingling diha ang anak ron sa balay. Be, advance happy birthday. Mag-birthday na akong asawa. Karong Domingo na, no? Siyempre, ako na andan, maglitsyon mag yung mga 20 kabaw. Ta-COVID man ron. So mga 5 na lang. Perting hilasa. Hoy, mga bana! Inumdumi. Nga ang bana nga gahi. Asawa sa uban, di nagyud mulingi. Bernie Bitok-Bitok po! O kini ang inyong Gahi ni Bay! Kami mo dahil sa akin ang dahigon, umabati ko sa aking batikoson. Oh, Pati Art Bonhoc Jr. Oh, Bernie Bitok-Bitok! Gahi ni Bay! Gahi ni Bay! Gahi sa balita! Gahi sa kalingawan! Home radio time. It is now 8 o'clock. I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's no place like